unsay ayaw ang dili ka kapugong nako, unsay gusto nako. Way makatabang nimo karon. Ayaw, ayaw. Wala dili mo, ma'am. Wa kay mahimo. Unsaon di ka wa kay mahimo. Ayaw lagi. Ako ay bahala mo. Bisa kasama ngayon may makakabali mo. Ano ka suli? Ganyan naman ko si Pukaw nimo. Nagkaupad kalima na siguro itong tinukaw nimo. Ano ka? Damgo man ko, ma'am. Ano damgo? Wala ra, ma'am. Nakagi pa mating sakit? Wala mo kagiktasan? Ano ka? Sorry jud kayo, ma'am. Manglabam ta ko ato pa dong nya nakatug ko diri. Pag mata na ako, nalumura mo ko nalumungawan. Ma'am, Ano sa man? ma'am. Nata ko ihangyo kung ko kira. Sa man na suling? Nalugay na maguli sa nasa akong plano sa akong nanguna, ma'am, ba nga ano. Mapaulit sa ako sa amua. Kaya gimingaw na dito sa akong mga sakop dito. Okay ra, ma'am? Ay suling. Ano mo uli man ka? Kung sa man ka dito, kung kay buhatong dito. Kana imong iuli, ipadala lang na dito. Wara ba imong share? Wabas na koy. O bitang gipukaw ti ka kay mag-grocery ta. Mangumpra ta. Wala si sir, ma'am? Wala. Mauba? Ako manggod, ma'am, kay gimingawan na magkumayo sa amo, ma'am. Kung okay ra. Dili jud okay. Kabaw jud ka suling, wala mabilin sa balay, mulakaw ko. Imong share nilang ka. Isa may mabilin dire, kisang bantay sindahan, may bantay. Dakan kay kang buhaton dire. Kanay mong kamingaw, tingba na. Hapit naman ang December, kana mo bakasyon ka, balag magdugay ka dito uli. Bakasyon na nimo. Sa pagkakaron, ari lang sa kasabalay. Kanay mong kuan tanapi sa para na kay mapada dito. Bantayin sa ni diri balay. Koy mulakaw ko baway tao diri. Sige lang, ma'am. Ako na lang tingbon. Manglakaw taron, ma'am. Pwede maligo sa ako. Sige, pagdali dito. Aw, ay na lang eh. Nagdali ta. Udto na ay. Mabitang ipukaw ti ka din ha. Itanaw na ko nimo. Suli. Bidadatik pukaw. Okay, buglain naman dyan eh. Ano nagkaligo? Timba na lang kayo. Nagdali ka. Sige, ma'am. Sana oras. Mag-ilis ako. Tayo ka mo sa. Hindi mo kasi na ba? Bago mo tayo ka ni. Ha? Sabi
Bye-bye. Hoy, magpagpapalamatay! Hoy, Tasya! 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 Alikon! Uy, Tasya! Uy, Tasya! Ano ba? What's the problem? I help you! You know money? I give you money. No girlfriend? I give girlfriend. Oh, ikaw ba na ba yung utog? Wana! Nadiga na ang tanan! Di na ba dagi stopper? Kini mag-ispikoy! Nadiga na ang espesyal! O sa special, oy. Saan ba? Nagduha di mo tungit. Tungis kagaral mo! Uy, sulti yan ka kung special ang gatag na split mo siyang loyal ya. Imo, kwado alas daog daga. Sama Imo, niya! ang laban. Sama niya! Pikoy! May hinungdan na tanan! Basta, wanga ka na, Diyos Pikoy. Imo, hinudas na nan. Oh. Pikoy pa yun nan. Pikoy sang iya, ha? Pikoy sang imo, ha? Ano na, mukha mo ng Pikoy. Sama niya! Hey, man! Just relax. It's a mercy. Release me. Control me. Oh, my. My shoulder, my head, my toes, my shoulder, my Sama niya! May... Oh, mandas na siya! Tabangan na ito, manukol nun! Sura, biyanin kinabuhi, ay! Kung sa'yo din problema, di mo! Can I help you? Sabang ka, ay! Huwag tayong problema! Pili mo yung pikoy! May ginagawa! Ngayon ang tigo, lagi, ay, kapag kamla ka, I help you lagi! Tuwan! Sama niya! I'll hit you! At doon sa pikoy! Ito mga taon! Saan naman tayong gay? Hindi mo kayo mga tusog, tunog! Di ba kayo ako ba? O saan tayo problema niyo? Kwan? Sige nga to? Pikoy! Pikoy! O saan tayo problema niyo, Pikoy, ay? Mutaba ko ninyo! Maglisod ka! Maglisod lagi ka! About life of love! Di na mo tabang! Ha? Out of life, love? Eh, buweng! Imo na nang gibali! Love, life! Makatama ko niyo, ano, kaya agi ko na! Sutihan ka mo! Ako yung saligin niyo. Basta about of love, life. Ready to help you! Sama niya! Uy, asa ka? Oh, no. Hoy! Ay, buwang! Asa naman ka? Huwag na mahalin! Paitan is binay. Usay si Mana Bay Laba. Naimaw naming wakig, kigwa. Yung sa pa ni magsiguro, nga uyab to sila. Nag-holding hands man sila, be. Holding hands ka ng ana? Ana? Si Pikoy ba, nigunit rin sa babay. Ang dili na holding hands. Kaya ang holding hands, ana man. Muna holding hands. Basin nag-ana na to sila. Ang malagmit jud, ga-ana na. Hindi joke ang tuon ni Pikoy ba, nga mo ana na siya sa lain. Ay, buwang! Lahi man ang imong ipasabot. Holding hands ba? Kanang ana. Kanang ana ba? Muna holding hands. Ana gani. Lain man ang imo. Imo mo na ana mo lain. Green-minded na sad kay ni siya. Gadala ni siya tigaw. O gini siya. Paminaw ni Mutay. Uyab ka to niya. Basin, ug uyab to sila. Kaya nag-istorya maka sila. Kung imo mga nitong biyaan, ay nagbaliki. Tanawa, nasakitan na noon ka. Way kaso og ako'y masakitan. Kay masakiton man kudaan. Kalain yun mo tayo eh. Mura siya kag alimatok. Ano mo may pugos eh. Di man jud mo pwede. Nanasad ka ana. Ako pa ni mo no. Paminahon ko nimo bisag panagsa. Ay naginisag baliki. Kay sakitan lang ka. Was ka bay kaso kung ako mo yadwa-duaan. Basta never nga ikaw mo yanduaan. Kay pinangga kay kang anak ka. Bisag badlungon kay ka. Bisag wala pa may closure tay. Wala pa man gumi mag-istorya gud ni Pikoy kung unsa jud ka tinuod. Nga, nakita naman ka nimo nga nag-istorya sila na nagulit-gulit sa kamot. Paligaw kay Bawgud unsa jud tinuod kay Nga, unsa may istorya ni Pikoy nimo? wa pa lagi may magka-istorya kay dili sa ako ara mo tunahon na nga di pa ko mag-istorya kay sa akong kalagot. Pero naa jud time nga mag-istorya ming duha kung unsa jud ka tinuod jud.
Mabito to ganiha. Ako dyan siyang giwaklik. Kay di ko gusto mag-istorya pa niya. Tungkol sa akong kalagot, sa akong nakitaan. Saba diha ay. Mangita pag closure. Kung biyaan, dili kay daghang istorya. Peh. Uy, Bikoy! Asa man ka? Asa man ka? Wala. Uli ko, amo ah. Ito uli. Sa amo ang balay. Sasam din yung adi ay. Yay. Sa mo agad. Ang uli man ka. Wala man kag nahadlo. Kapitaan ako. Ay, wala eh. Sa kagwapa ni mo, mahadlo ko. Di ba, ikaw man itong igsoon ni Karina, no? Oh, ako to. Ikson ka rin na. Ngani mong itong ibinangan. Ha? Huwag mo ko na ako binuang ni Karina, Day. Sulti lang ko sa tinood, ha? Kato akong kauban nga si Tasyo. Mama gito tinuoray nga nagkagusto ni Karina. Pero kay bawa ka day. Mas gwapa pa man day ka sa imo igso, no? Karina. Mag-sure ay. Akong pangutaan na ba? Nga na yung binangas ka rin na? Ay, pag-change ang topic. Wala lagi kami, dili kami. Ang tinuray nga naipog yung maguwang si Tasyo. Tinuod lagi nga gwapa ka. Pagtalong ba? Ayaw lagi. Tinuod lagi. Day. Kani manggod si Tasyo may nakaingon god. Sige gatupo-tupo. Unya siya day dakong gusto anak ni Karino. Hindi mo pagbino ang babae. Uy, di ba lalim magbino ang babae? Ah, day. Sa ako ang vocabulary, wala gid ko anang binuang kog babay. Ikaw. Uy! Sa tinuod lang no. Kanang agi-agi ko din ha. Kanang magsilig-silig ka. Labi na kanang magsayal ka. Cute kay ka. Wapa man day kay ka di ay. Pero na ako na feel ba nga ganahan kay ko nimo. Sure, then happy ko. Uy. Ayun, lagi. Diba ka rin, no? Imo lang kuha tagag chance na makita. Sitahan gid ng tapika. Pero paminaw na ako. Orag wala siguro ko'y pag-asa. Eh, dili man ko gwapo. Pobre ra pod ko. Pero day kining ako ang gibati diha nimo. Tinud-anay gina. You are the sunshine of my life. You are the sunshine of my life. Until you say you're my mind. You're my angel, baby. Good, kapi koy. Ganahan, jud ko nimo. Di ako nagsaba-saba ni ate ay. Sure ka? Tinud, kapi koy. Sure ba? Maugi na ka matuuran day. Ganahan na kay kunimo since from nagkita bitaw nga ko ka nga ako lang ginatagu-taguan. Ano karon pa man kaniingon, good? Pero manggod, kini manggod si Tasyo may nakaingon. Pero ang tinuod yun. I feel in love with you. Yun, saan na lang si Karina?